Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing. Ayan, magandang gabi po. Magandang gabi, sir. Hindi po. Kung sa ganito mong di ba mati? Kung nga ginhawa kay tungod sa piang ba niya. Atong niya simana, nahulog po sa hagdan. Bali ang hagdan pagka kuha na ko, pag-ambak na ko, nasulod ko. Yan, dre ni Ditso na anak, dre ba? Nasulod ko sa hagdan. Hagdan? Oo. Ano po? Abangag na yung kon. Hagdan niya kawayan ba? Naman ay ang ya, moto pagka tumba na ana, niambak ko, pag-ambak ko, dito ko ni nasulod sa kuhan. Sa katong yung kang bangag. Dre na igo kanay nahuot dre ba? Kilid. Yan, sa bayan po katong na yung adlaw na stipnik po boss, gani gyapon kay lingi angtud karon. Igo gid mo nagusok doon na. Oo. Gusok. Ginhawa gid tinaw na nagusok ba. Murag buot, murag putos. Ya sakit ang dre likod kani. Sakit pun likod. Tungod sa stipnik duro sa bah. Kani sakit mo likod, mapila kadlaw na na. Paminaw nimo. Kada tong pagkakuan ako sa hagdan mga 2 ka semana nagbuno. 2 ka semana na. Ana. Kaya mo stiptik bago lang. O katong mga inay adlaw. Sa pagyud. Bayan po po. Napil mo gamay. Di bater no. Dili kanila. Wala na gilain. Indugan. Di ka nakapasag hapon. Kani ini kulit sa balay, mas habat, bunas, ligo, wala. Usahay, mamunas ko usahay. Sahay lang. Ang masa dili. Apag minti. Kaya uli. Ano naman? Magambasa dyan ko. Usahay ka nang magluto ko ba? Malikayan. Masaan akong tiil. O tiil, kapot. Hinahinay, undang anang konsera ka nang di ka nagtrabaho, mahagot sa bili. Nagulit ito sa balay. Hinahinay kita ka nang di kita mabasa. Kamay mo lang ha. Panrapo, kira. Drapo tao ka. Ha? Ano man, anong gikuan ako na sumuha. Atawa ka na niya pas mo sa kusog. Labi na yung kung naghago ta ang trabaho na to. Grabe din na siya. Nga, maningil ko na siya, madugay pa noon. Naidugay na ko sa'yo. No, ang sintomas na naon na ito mapansin na murag puy-puy, ngalay, banod, yan ang diya, nana sa diya. Kung wala pa, okay pa. No, ilang. Nahilo ta, nagawa pa. Wala pa. Asa ka nakabalos ko ha? Naagis kong wall sa Facebook. Naagi lang. Search po na ako. Pag-itanaw po na ako niya. So, kauna-una ko niya. Doon lang mo kaya diyan mo trabaho sa Digos po. Dito lang po. Nawag ko ang auntie kaniya. Schedule ko karon. O ito alas sa gabi rin. Alas 7 lapas nila. Sige. Ay mong address sir? Kuan, Gihing. Gihing. Gihing Agunoy. Gihing Agunoy. So ayan guys, shout out sa taga Gihing Agunoy. No, hello sa inyo ha. God bless sa taga Gihing Agunoy. Nasi sir diri ato ang tabangan ng mamayo. No, may yung sakit inabanan sa pagkampo sa Ginoo. No, kaya parte na rin sa sakit ng maigo no, may sangit. Kung nalito ka to, dire po ka. Dire po da. Agay kasakit po na po na. Pero masakit siguro dire. Sakit eh. No, kay buot man. Utong ugo. Oh. Kasi nakakuha ni mo. Para kung kauban, kaya duwa man niya. Sige. So, siyempre tanan nga muduol rin atong tabangan, no? Tanan nga muduol na dress, no? Ayan, so shout out po sa kumasungkit rin sa Vigo City, Davao del Sur. Yung mga viewers na ko, subscribers na rin nag-comment sa tuwa. Shout out po sa lahat ng OFW. So ayan guys, kailangan po mag-friend sa tuwa doon na kay Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. O Eric Hilot ang traditional niya. So mga nakutana sa location ako taga Barangay Sinuan ko. First Cram Street, Rabina Compound, Vigo City, Davao del Sur. Ayan, muna address na po guys. So ayan, so karoon na po kakita sa video. Please subscribe, like, comment, and share. So ayan, so mag-hilot ako guys. Shout out sa taga-Gihing Agunoy. Love you guys.
pangalan na? Peter Jan. Peter Jan. Peter Jan? Oo. Lagi to balik mo naman. Lagi mo naman balik ko. Ako na. Ay, kuhan lang. Walang kumusulti ganyan na. Ay, namin. Gawag na rin. Yung marites din ni ko. Nandun ni ini. Ang topic was mama. Nandun ito. Wala akong pinag... Ano po tayo? Ikot yun, grabe lagi yan. Pahalas ba? Ayaw. Ano gagawin sa lugaw, no? Hindi kapag, no? Okay na mabungkag ang mga tinae, right? Iayaw magiging mo kahit ka. Pareha daw pagkahilot. Pareha daw pagkahilutak ng kondong, no? Manding, no? Ang muli, terus manding. Manding. Ito, sir. May ginawa, sir. Ha? Ang katong dili ang katong ingon ko sa katulog ang kabuhi. Lalong kayo. So, ang kabuhi buhi. Ano nang nikaon ito siya? Nagdali po to, mga nasibat to. Kurang nagbulag, gusto na di pa sa muli, di pa ta muli, ano? Kung dito data matulog, anak ba? Kung ganahan naman sa masimong tabi. Madala. Ato po to siya meron. Masa na?
Buga rin pagkaon.
Inom ka, sir? Inom ka? Ha? Inom ka makahubog? Idong, Hmm? kau tayo. Dili mahubog. Ha? Kani diri sir mo ni uric acid sir. Mo ni ang sugar ha. Mo ni balay si uric acid, mo ni balay si sugar. Ay kalimot ha. Kani uric acid mo ni diri ang balay nga natin sa sigarilyo inom. Na diri kani mo ni ang balay sa soft drinks, kape, juice ha. Ni sa pong kagon magkadugay magkabukat ni ha. Asa mo to DJ?
yan. Tira. Ito naman.